Mateo Kapitulo 15. Ang mga butang nga makapahugaw. Ug kang Hesus dihay miduol nga mga Fariseo ug mga eskreba gikan sa Jerusalem nga nanag-ingon. 2. Ngano bang lapason man sa imong mga tinun-an ang kalagdaan nga kabilin-bilin sa mga katigulangan? Kainig pangaon dili sila manghunaw sa ilang mga kamot. 3. Kanila mitubag nga nanag-ingon. Ug ngano ba usab nga inyo manglapason ang sugo sa Dios aron lang pagtuman sa inyong kabilin-bilin nga kalagdaan? 4. Kay ang Dios nagsugo nga nag-ingon. Tumahod ka sa imong amahan ug sa imong inahan, ug ang magasultig daotan batok sa iyang amahan o inahan, kinahanglan gayud patyon siya. 5. Apan magaingon kamo, kun may makaingon lang ngadto sa iyang amahan o inahan, ang kapahimuslan mo unta gikan kanako gikahatag ngadto sa Dios. Kini siya dili na kinahanglan magtahod pa sa iyang amahan. 6. Busa tungod lang sa inyong paggikabilin-bilin nga kalagdaan, inyong gipakawalay pulos ang pulong sa Dios. 7. Kamong mga maot, maayo gayud ang pagkahimo ni Isayas sa propesiya mahitungod kaninyo sa iyang pag-ingon. 8. Kining mga tawhana nagapasidungog kanako pinaagi sa ilang mga ngabil, apan halayo kanako ang ilang kasing-kasing. 9. Kawang lamang ang ilang pagsimba kanako, sanglit sa ilang pagpanudlo ilamang gipakadoktrina ang kalagdaan nga hinimo lamang tao. 10. Unya iyang gitawag ang mga tao ngadto kaniya ug miingon siya kanila. Paminawa og sabtan ninyo kini. 11. Dili ang magasulod sa baba mao ang makapahugaw sa tao, kundili ang magagula sa baba kini mao ang makapahugaw sa tao. 12. Unya miduol ang mga tinun-an ug miingon kaniya. Nasayod ka ba nga ang mga Fariseo gingil aran sa ilang pagkadungog sa imong sulti? 13. Siya mitubag nga nanag-ingon. Ang matag usa ka tanom nga dili tinanom sa akong amahan nga langitnon kini pagaibton. 14. Pasagdi lang ninyo sila mga magtutultol nga buta. Og kun ang mga buta magaguyod og buta, sa gahong magahulog silang duha. 15. Apan si Pedro miingon kaniya, isaysay kanamo ang sambingay. 16. Ug siya miingon kanila, wala ba gihapon usab kamoy pagsabot? 17. Wala ba ninyo palandunga nga bisan unsay magasulod sa baba moagi lamang sulod sa tiyan ug unya igait sara sa gawas? 18. Apan ang magagula sa baba anha gikan sa kasing-kasing ug mao kini ang makapahugaw sa tao. 19. Kay gikan sa kasing-kasing nagagula ang mga daotang hunahuna, pagbuno, pagpanapaw, pakighilawas, pangawat, pagsaksig bakak, panulti sa pagbunting, panulti sa pagbuling sa dungog. 20.
Mao kini ang makapahugaw sa tao, apan ang pagkaon nga walay pupanghunaw sa kamot dili makapahugaw sa tao. Misalig ang usa ka babayeng Kanaanhon. 21. Og si Jesus mipahawa didto ug mipahilit sa kayutaan sa Tiro ug Sidon. 22. Ug tan-awa miabot ang usa ka babayeng Kanaanhon nga taga didto. Ug misinggit nga nanag-ingon kaniya, Ginoo, anak ni David, kaluy-i intawon ako. Ang akong anak nga babayi ginasakit pag-ayo sa usa ka yawa. 23. Apan wala siya motubag kaniya bisag usa ka pulong. Ug miduol kaniya ang iyang mga tinun-an ug gihangyo siya nila nga nanag-ingon. Papaulia siya kay ania gisunod kita niyag syagit. 24. Ug siya mitubag nga nanag-ingon, Ako gidala ngadto lamang sa mga Ako gipadala ngadto lamang sa mga nangawalang karnero sa banay ni Israel. 25. Apan siya miduol sa iyang atubangan miluhod siya nga nanag-ingon, Ginoo, tabangi intawon ako. 26. Kaniya mitubag siya nga nanag-ingon, Dili mataro nga kuhaon ang tinapay nga alang sa mga anak ug giitsa ngadto sa mga iro. 27. Siya miingon, Tinuod ka na, Ginoo, ngani bisan pa ang mga iro magakaon man sa mga mumho nga matagak gikan sa lamisa sa ilang mga agalon. 28. Ug kaniya mitubag si Jesus nga nanag-ingon, O babayi, pagkadako sa imong pagsalig, pagabuhaton kini alang kanimo sumala sa imong gusto, ug diha-diha naayo ang iyang anak nga babayi. Giayo ni Jesus ang daghang tawo. 29. Ug si Jesus mipahawa didto ug milakaw sa ubay sa lanaw sa Galilea. Ug unya mitunga siya sa bungtod ug milingkod didto. 30. Ug miduol kaniya ang mga dagkong panon sa katawhan nga nanagdalag mga bakot, mga bakol, mga kimay, mga buta, mga amang, ug mga daghang uban pa. Ug ilang gibutang kini sila diha sa tiilan ni Jesus. Ug iyang giayo sila. 31. Nga tungod ni ana ang mga panon sa katawhan nang hitingala sa ilang pagkakita sa mga amang nga nakasulti na, sa mga kimay nga nangaayo na, sa mga bakol nga nakalakaw na, ug sa mga buta nga nakakita na. Ug ilang gidalayig ang Dios sa Israel. Gipakaon ang 4,000. 32. Unya gitawag ni Jesus ang iyang mga tinun-an ngadto kaniya ug kanila miingon siya, Naluoy ako sa katawhan, kay tulo na karon kaadlaw nga sila nagauban kanako ug wala sila'y makaon ug dili ako buot nga mamauli sila nga walay mga kaon. Kay tingali unyag panguyapan sila sa dalan. 33. Ug ang mga tinun-an miingon kaniya, Asa man kita manguhag tinapay dinhi sa mga awaaw sa igong ibusog ni ining dakong panon sa katawhan. 34.
ug si Jesus miingon kanila, "Pila ba kabuok ang inyong tinapay?" Sila mitubag, "7, ug may pila kagagmayng isda." 35. Ug iyang gisugo ang panon sa katawhan sa pagpanglingkod sa yuta. 36. Ug iyang gikuha ang 7 ka tinapay ug ang mga isda, ug sa nakapasalamat na siya, kini iyang gipikas-pikas ug gihatag ngadto sa mga tinun-an, ug ang mga tinun-an maoy nanghatag niini ngadto sa mga panon sa katawhan. 37. Ug nangaon silang tanan ug nangabusog, ug ilang gihipos ang nahibilin nga mga tipik nga 7 ka alat. 38. Ug ang nangaon 4,000 ka mga lalaki gawas sa mga babae ug mga bata. 39. Ug sa napapauli na niya ang mga panon sa katawhan, siya misakay sa sakayan ug miadto sa kayutaan sa Magadan.